Patay ang usa ka kapintuig nga batang lalaki human na lakip pagkasunog sa ilang balay sa Cagayan de Oro City. Samtang kapin 40 ka panimalay sa General Santos City nasunog. Ang maong sunog gituyo matud pa sa usa ka residente sa lugar. Kiniugban pang balita hatod ni Abby Caballero. Usa ka dakong sunog ang miulbo sa sitio Manggahan, Barangay Balulang sa Cagayan de Oro City pasado alauna sa hapon adlawng Huwebes. Paspas ang pagkuyanap sa kalayo tungod gama lang sa light materials ang mga balay. Gani gisaka sa kabumberuhan sa ikaduhang alarma ang sunog. Subo nga pamalandungon sanglit usa ka bata nga usa ka tuig ug 5 pa ka bulan ang panuigon ang nalakip ka sunog sa ilang balay. Sa karon temporaryong gipahiluna sa Barangay Balulang Covered Court ang 21 ka mga pamilyang biktima sa sunog samtang nagpadayon ng investigasyon sa BFP. Ang katungkol ng bata dito sa naghigda-higda silang second floor. O niya, kini si Sir Nelson Kayaw, kung unsa iya tong paumangkon kay magagaw sila tong sa mama. Ila ko nung ga-attempt kuno siya pero wala na niya kay na murag kuan man siya pulos kahoy man na kuan siya moto siya na kuan siya napaso siya gamay. Paggawas kami og allocation nga worth of 20,000 kada pamilya pero dili na sa i-divert na mo na into materials. Gilamoy sa dakong kalayo ang 44 ka panimalay sa Purok San Juan Extension, Barangay Dajangas West pasado alas 8 sa buntag adlawng Huwebes. Paspas matud pamikatag ang kalayo sanglit gama sa light materials ang mga balay. Naapod siya sa daplin sa dalan sa kadagat no. Very ano kay siya sa factor sa wind no. Wind is isa sa mga rason na makusugid ang pag-spread sa fire. So migula sa investigasyon tinuyuan ang maong sunog. Ang suspect residente sa lugar. Nagbangi matud pa sila sa iyang banay hangtod sa iyang gidauban ang ilang phone. Based sa mga witnesses no, mga statements put sa mga silingan it was intentionally no, may intention no. Naay ka ng domestic na ano problem within those area no, family lang gihapon ang iyang kaaway. And yang kuna nga ako'y nagsunog dili pa lang gud unta ang inyong ingana ang pagistorya sa kuha nga himong bungol ungo unsa-unsa pa ako madungog dili ko kahimo ana pero gumika na pull-an ako. Sa Mulaves, Zamboanga del Sur, gilamoy sa kalayo ang 5 ka classroom sa usa ka tulunghaan pasado alauna sa kadlawon adlawng Miyerkules. Sa investigasyon sa BFP Mulaven, nagsugod ang kalayo sa computer laboratory room sa tulunghaan. Gibana-bana ang mukabat sa 3.7 million pesos ang danyo sa sunog. Wala sab natalang samdan sa panghitabo. Electrical short circuit matud pa ang posibleng tinubdan sa sunog. Apan, padayon ang investigasyon sa insidente. Tatapos lang namin manguha ng sample sa mga wires. Then, i-verify namin kung sa wires talaga nag-start ang sunog. Since yun nga, walang tao doon. Samtang pasado alas 2 Miyerkules sa hapon, nasunog sab ang 2 ka tindahan sa Barangay Tiguma, Pagadian City. Sumala sa kabumberuhan, nabiya ang abli nga regulator sa LPG tank ang tinubdan sa sunog. Mikabat sa 7,500 pesos ang danyo sa sunog. Hinuon, walay mga natalang samdan atol sa insidente. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.